Puro mo kwarta, baby. Mangiram na bud ka. Napara ba kay utang sa kuha? Sino, bay? Biram dayon. Dili lagi napadugayon lagi. Bay diya, las money na biyan ako na. Lagi, bay. Bailan lang tayong taka. 2,000 years later. Hello, Brad. Bayarin na to, bay. Utang ni mo, oy. Abi na sa Facebook lang masin mode, pati po dahil sa pagpaningil ug utang.